Kanan dito, pamamahay ko to. Kuya, ang akong anak diri Jintan. Karon na nagaroon diri sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong pamilya na puno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong ipangita na puno. Sa impangitan nimo sa 2,000 years later. sa mga kabingka. For today's karon mga kabingka, at tuon na to karon tong banggiitan nga rapper sa Osamis nga road na adiri sa Davao City na si Tibor, no? Si Kevin Costner. Banggiitan nga rapper kay nagbuhat kami mga walang kwentang mga video. So nakasabot kami, so padulong na ko dito sa ilang panimalay. So soon kung bago ka lang ani nga channel mo nga kabingka, don't forget to subscribe, like, share, pakikalat mo sa inyong mga tropa, mga kapamilya, kapuso, kapatid na mag-subscribe sila sa akong channel para lagi kayong update, para islila po ng notification bell plus all para lagi kayong update. Thank you mga kabingka. Tigisa mga kabingka na napakaroon dito padulong sa kuan dito Latibor da banggiitan nga rapper karon kay kuan man kanang Semana Santa, Berni Santo, bilin ta ko karon nga isa ko gana bilin ta ka karon nga mag-vlog kay dito ang tata pero usahay man nga nagasinabot then kita niyo sa palibot mga kabingka na mga kabukiran, diba? So ako mayroon sa inyo mga kabingka totoo ini kay oo kabalo kung ganing contents ang buhaton mga kabingka basta kung mga istorya kinakalit lang ni, no? Mo na ang ganahan sa mga vlogger baka na ganing kinakalit on the spot wala na dagang chichiburitsi pag ingon ay pagsabot din ana mao na gid na mga kabingka. So dito repeat nga side mga kabingka padulong ang akong gitrabahuan, no? Grabe hangak dito mga kabingka ako maingo. So sit, relax and enjoy the show. Karon mga kabingka no, ako na tayo ang dalan rin sa unang panahon pasakan pero karon pasakan ya purna pero okay na kayo mas arang-arang karon kay develop na nila. So pwede man ta dito tamo agi sa kikas pero isuway na to nga karon nga pwede na to tamo agi kinapita na side mga kabingka ba nito kayo itong kabingka basta kung mainyo na to mga kabingka wa ko kabalo nag-ikot kung sa aming rading so prinyas na mga kabingka balay ni Juan Pinting Pulong Duterte, no? Sa anak sa presidente na si Dio, no? Kapit na din mga apo sa agianan nila Kibin or Tibor, no? Dito kapit na yun basta yung mga kabingka. So relax, enjoy the show. Karon mga kabingka naabot na kita diri dapit nga kanto, no? Kanto mga kabingka ina Kevin alias Kevin Costner, no? Tura ilang pangmalay. So atuon na to ni mga kabingka para magsabot ng isang content sa mong buhaton karon mga kabingka. Kaya ako kabalo kung unsa mong buhaton basta ang gingon magbuhat ng tabuang daw karon mga kabingka. So
okay tayo, no? Para ng balay ng mga kabingka. So, relax, enjoy the show. Okay kayo. Ikaw mo ako nagdayo din. Yeah, sulod ba? So, pasulod ako. Mao na akong mo lang ganahan nga inaning nga mga YouTuber ba nga para nang uban nga imong pasabot nga o mga hininda. So, okay kayo. Oh. Sabi. Asyaon ka daw pero isa man na hinayak mo ko gadto. Okay kayo. No? Asyo kayo lang kwan lang ilang car tayo mga kabingka ilang balay. What's up mga kabingka? No? Karon po ko kakitag live nga actual gig nga basketball sa kadugay nga pandemic na tuyo kayo nagkuan mo na karon kwan gusto na ko nila papilo ng basketball pero unsa man nag-vlog mo ko aming mga tawana tanawan na to ni ilang mga moves ilang tirada kung unsa ni sila modula mga kabingka Juan Carlos. Kado mo yun. Uy, Paul! Uy! 4-0! Wala. Say, sir. Wala, oy. Say, gulagod. Say, boy. Gasol! Papa! Naduklan. Yeah, ring. Ulit! Basta. Uy! Isa mo! Di ba ano? Uy! Tabi na! Kabil! Lakon! Gigi! Ah! Hey! Ayaw, ipeteng! Oy! Yeah! Gigi! Kaya kaya ikaw eh! Hey! Oh! Ayaw ka! karon mga kabingka lingaw na kay sila diya mga kabingka no ako po nilingaw po ko tanaw sa ilang mga moves kuya kay mga moves diri mo makakita mga moves diri mga kabingka mga kaya Irving Calder Abeba ug uban pa no makita niyo diri sa akong vlog karon mga kabingka kung unsa gid ang ilang mga tirada na nagyaw-yaw nang sila karon mga kabingka exclusive lang diri sa tago-tago nga area kay karon mga kabingka bawal pa man ang kanang ginatawag og basketball pero karon diri exclusive lang makitaan diri sa akong vlog ang walay pakialam sa pandemic kasi importante nag-basketball mao na ang importante okay kay mga kabingka diba
So for karon mga kabingga tanawon na to karon try ko karon og liap kay halos doon ako katuig na wa na ko kagunit og bola basketball no tanaw na to kung okay pagyapon ako mga moves pero paminan ako dili na gid nagsuway-suway ko ganina pero dili na gid makay tura man ang ring no that's why the ring tanawon ako karon mga kabingga kung okay pa ba akong dinulaan base ka akong dinulaan mura na og tiklingan sige sa mga kabingka no among contents day na pina-on-the-spot makita nyo karon dulag basketball so makita mga moves so mauli na ko mga kabingka so salamat sa imo Kevin shout out. Kevin Costner alias Tibor no ang magaling na manggiitan na rapper sa Usamis na diri sa Davao City Sir. so shout out ang imong mga supporter. Shoutout sa mga nag-support diya kay Chris Oziclick 7200 GOAT si Masu. Okay, so check this out mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.